mayong buntag mga higugma konsoon. Dalay ko ng Diyos na intak mas kabuntagon. Sa kanunay nga ang Ginoo nagapanalangin nga rita nato. Sa ato ang mga kaigalaan, kay suunan sa mga nabiktima atong bagyo, no? Low pressure, inaw nga ang Diyos magapanalangin ato kanila. Sunod nga kapuntagon suon at upunan ang usa ka pagtulunan na tinutlo sa unang Korinto 15:1-4. Sumala pa mahitungod kini sa maayong balita. Sumala pa dinhi sa 1:15:1-4, karon ginapahibalo ko kaninyo mga igsoon ang maayong balita na giwali na gidawat usab ninyo. Sumala pa na mauusab ang inyong gibarugan. Ang gibarugan ni sa mga tinunan o sa mga kaisugunan nga tuwa sa Korinto mauusab ang akong gibarugan. Apatung sa kini maayong balita. Sumala pa diri pinag-iusap kaninyo mga nga kaniya nga nagmaluwas kamo kung patunan ninyo nga makanunayon ang pulong nga giwali ko kaninyo. Gawas kung kamo mintuo nga walay pulos. So, ang balang kasulatan na diskut rin ka nato, kung ang maayong balita na ato na dumugog na dawat, kinidilig nato kuktan pag-ayo, kini mamahimong walay kapuslanan alang narika nato. Sa mga pagtulunan sa mga uluhan, na naguluhan ang maayong balita sa 5 ka ikaduha. Ini nga uluhan ulang ni nagpasabot nga 5 ka minuto iwali nato ang maayong ebanghelyo na itungod sa kamatayon, paglubog ug pagkabanhaw sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kung dili kini nagpasabot sa 5 ka punto na ato makakunan nga nining kabuntagon mahitungod sa ikaduhang ebanghelyo o maayong balita nga nisulat sa balaan nga kasulatan, diha sa bagko nga kasulatan igsuon nga ngay natong baguhan. Sumala pa ang ikaduhang labing dako nga sugo. Sama sa giingon ni sa Marcos 12:31. Ang ikaduha mo kini, ibumawon mo ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon, walay langing sugo nga labaw pa kay niini kanila. Mauni ang ikaduha nga sugo nga dihatag sa Dios nga rita nato. Ikaduha nga labing akong sugo nga ngay batunan sa matag katawhan sa matag kaisunan. So mamahimong golden rule sa balat pa sa matag-usa-usa nga niili kung ang taong dili ka gusto kung sa'y buhaton ni mo sa'y mong isikataw, ayaw buhata ang mga butan na dili ni mo gusto mabuhat sa imuha. Apan sa mga kasubo sa balat pa sa Mark 12:31, isuko nagpadayag rin ka nato na kung kitagaan na ito o bili ang atong kaugalingon, kitagaan na ito o pagtagad, gihigugma na ito ang atong kaugalingon, saka sa mga hinundan, inanapod ang pagtratar nato sa ato ang isip kakaw, ilabinan nato sa ato ang isuon. Ikaduhang adan. Sumala pa din ang ikaduhang adan unsa o kinsa bani. Sa unang Korinto 15:47, ang nauna nga tao iya sa yuta.
So, ang ikaduha agad, nagpasabot ni ngadto kag Kristo Jesus. Sumala pa din sa 1547, ang unang Adan o ang unang tao nga gibuhat sa Dios, sumala pa kini Yuhanon. Ang ikaduha ka tao, ang Ginoo gikan sa langit. So, ngano utuutan tao si Kristo Jesus. Sa maunang versikulo sa 1 Corinthians 15:47, nagpadayag diri kanato nga ang ikaduha nga tao, referring to Christ, ingon siya, ang ikaduha nga tao. So ang unang tao nagpasabot ngadto kang Adan nga yutan-on. Ang ikaduha nga tao sumala pa ang Ginoo gikan sa langit. So sa maunang teksto igsuon atong mas mapasabot ngadto sa uban, ini ikaduha nga tao, ikaduha Adan gikan sa langit. So unsa iyang dilinganan o gigikanan? Sa mausa nga paagi, kini nga kay ikaduha nagpakita sa plano sa Dios alang sa kaluwasan. Nalika na to. Sumala pa din ang Ebanghelyo na sa ikaduha nga kasubuan. Muli pasabot igsuon, ang unang kasubuan na gihatag sa Dios alang sa katawan, isugnat ko sa katawan sa Israel, wala tayo kalabutan. Apan sa ikaduha kasubuan, naadili ang maayong balita, ang maayong Ebanghelyo. So, sa may sulod, kung sa may dalaan yung maayong Ebanghelyo o maayong balita na nasa ikaduha nga kasubuan. Sumala pa din ang mga kasubuan na ginabuhi ubos sa bagong kasabutan. So sa panahon na ito karon, ang tao, kung gusto o kaluwasan, kinahanglan pag ginabuhi sila, subay sa bagong kasabutan. Buti pasabot, ang daang kasabutan, pinipili mamahimong applicable sa atong kaadlawan karon. Buti pasabot ang pagbantay sa napulo ka sugo, kato siya dito applicable sa atong ang kaadlawan karon. Buti pasabot na ang napulo ka sugo, ang kasuguan nga nasulat sa una na higayon, referring to first commandment, kato gihatag sa Dios sa bukid sa Sinai ngadto kang ginagi kang Moises, dito alang sa tibuok tao katawan. Apan ang ikaduha nga kasuguan sa Bagong Testamento, sumala pa kini alang ni sa tibuok katawan. Ang tao nga gusto makaangkon og kaluwasan, ang buhaton nila kinahanglan mutuo kung unsa ang ipadayag sa nisulat sa bagong kasulatan. So, panagin, unsa ba ang kalainan kaniadto o karon nga kasubuan? Niini atong kadlawan sa ikaduha ka sugo nga gihatag sa Dios alang nga nato, duha ka sugo. Ang una nga sugo mao ang love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. Ang ikaduha ka sugo mao katong ipalayag nato kaganina, love your neighbor. Sama sa paghigugma nato sa atong kaugalingon. Niini igsuon, sa mauna duha ka sugo nga ipalayag sa bagong kasubuan, diri nagikan ang napulo ka sugo. Apan ang pangutana, unsa may kalainan kaniadto karon?
Unsa may kalainan. Paunsa makalapas ang tao kaniadto sa maong asala sa diha nga niini ilang gibantayan ang maong kasubuan. Katong giingon, dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawa. Pangutana, kanusa makasala ang tao? Kanusa niya malapas ang maong kasugo nga gihatag sa Dios pinaagi kang buwisis ang maong kasubuan? O dunan ay paghimo. So kung ang tao ay kaniadto, kung maguna-una pa lang sila, maayo kawaton, una-una pa lang, sa maong kasugo igsuon, bandit sa unang huminan, sa unang maong kasubuan, ang pangutana, nakasala, kung doon na may sala, o wala. Wala pa. Lalo wala pa. Wala pa niya buhatan. Pero, sa panahon sa pag-ong kasubuan, isuon sa duha ka sugo nga gihatag sa Dios, atong nakita ang bukat na sugo. Pero bukat man ka, tungod kay huna-huna pa lang, nato sa itong isikataw, ang pagpanapaw, ang pagpanawa, sa lahat. So, hindi atong nakita kung saan gibukaton. No? Kung kaniadto, nahisulat sa pinaagi sa papat na bato, niining maong atong kaadlawan karon sa magbantay sa kaduha ka kasubuan, ipatik o may tala sa ato ang kasing-kasing. No? If you love God, may love God with all your heart. Kung ihigugma na ito atong Diyos sa bukas na itong kasing-kasing, ang tao na dunay kahadlok sa Diyos, dili yun na siya muabsin. Ang iyang priority, unsa? Ang Ginoo. Kiyang gihigugma. Sa pagpakita, lalo na sa ilako, magpumpa dengan Diyos sa Diyos, isuon. So, sumalapas sa John 1:17, ingon sa dali, kaya kasubuan gihatag pinaagi kang Moises. Kung sa law mo, no? Hindi nga kasubuan, asang pinagpasabot. Hindi nga kasubuan, nagpasabot ni katong gihatag sa Diyos sa bukid sa Sinai, nga pinaagi kang Moises at katong napulo kasubo. No? Sa maong gipanayag, sa maong gisulti ni Kristo Jesus, isuon ang ingon diri commandment, kasubuan. O among Manila, nga wala gipanayagyan na dunay ceremonial law o sa ka palawon. Na sumalat pa sa itong nakigalaan na nagbantay sa adlaw ay pabaulay, ang iwala ang ceremonial law. Pero ang balaod na angay bantayan, wala iwala. Pero sumalat pa diri, ako masagtan ang kasubuan, gihatag pinaagi ng Moises. Ang grasya o kamaturan, niabot pinaagi kang Kristo Jesus. Kung sa daw ko, no? Grace and truth, grasya. So, kung sa maling grasya, nagpasabot, ni Ginoong Kristo, na siya mawang nagsulti. O di pasabot ang grasya, na tumitaw mga buhat, pabor, sa tao wala na ito buhata. Wala na ito himua, pero ibuhat sa mga ulit grace o kining pabor. So, ang pagkutana ni Sumon, unsa ba ang pabor o grasya na gihimo sa Diyos? Amahan ngadto sa tibuok katawhan, mao ang pagpadala siya ang bugtong anak. Pagpadala siya ang bugtong anak, aron ang tarang tao
nga mutuo ani niya o sumala pa grace and truth pinaagi kang Kristo Jesus sa maungaw teksto isuon sa atong matigalaan nga luwas na grasya o wala kinahanglan ang pagbuhat hindi na mo nga bersikulo masabtan pag-ayo. Kolosas 2:14 Ingon sa Kolosas 2:14 bago pa na Apostol Pablo sa gipala ang sinulat sa mga puluhanon nga bago ka nato nga mao ang supak ka nato. Sa maong sitwasyon, niinig mo nga adlaw, mao nga panahon nga gisulti ni Apostol Pablo, pangutana, asa si Pablo kaning panahon na. Nasa Kolosas. Sa iyang gisulti, sa gipala ang sinulat sa mga puluhanon. Kung siya daw kunay nahimo, kung siya daw gibuhat atong sulat na dunay puluhanon, gipala. Pagka na atong mga kaisuunan, niiling atong kaadlawan karon sa pulong pagpala isuon, giwagdan, ikuha sa Diyos. Pero sa atong nagaygalaan karon nga nagbantay pa sa maong tulunganon, pero sermon nga daw ilang ipabilin, iwala ang katong balaod na wala na'y tagtungan o ito ilang ipabilin. Pero sumala pa din ipala sa sinulat sa mga tulunganon na kining mo nga tulunganon bato ka nato mao ang sukat ka nato o gikuha niya kini sa kaliwala so kinsa kining pulong kanang nagpasabot gikuha niya referring to kay ang kinsa na sumala pa gikuha niya o sa gikuha niya kini sinulat na mga tulunganon. Mingon sila, Brad, ang pag-ani ni Kristo Jesus wala man sa miani aron sa pagbukal sa mga kasubuan o dili mao ang pagtuhan. So ang pagtana karon unsa ba ang pagbulukan sugo sa Dios Amahan ngadto siya kana. So si Kristo Jesus mao ang pagtuhan. So sa plano sa Dios Amahan mao ang paghimo sa duha nga mamahimong usa, Hintil, Hudyo, mga Krisyano, isuon. No? Kaya kaniadto ang kaluwasan, alam lang nagto sa usa ka nasod, niining mao nga kapanahonan ni Kristo, sumala pa, nahimong babag, nahimong supa ka nato, gikuha niya. Susamo ba kayo suunan mo kailangan ang girik kadlawan karon nagdala sa ngalang Church of Christ, then ang napulo kasugo milapos. Kumbaga, nagbantay pa sila gihapon sa adlaw nga ipapahulay. Pero sumala pa diri, gikuha niya, isaning niya, at masabtan, na iyan nilansang, kinsay, nagpalansang, aron ato ni masabtan, pinipulong niya, referring to who? Kang Kristo. So si Kristo gikuha niya itong sinulat na dunay tulunganon. Kung sa itong mga tulunganon, katong maghalag tuig-tuig para ang ilang mga sala, dili-diluhan doon. So gikuha na ni Kristo Jesus, iyan nilansang, sa word na nilansang niya, kung nakita ka, di na yun sa irog, di na yun sa musibo, iyan naman nilansang dito na, kung magaguna na ginutuman dito na yun siya, permanente. So, malas sa kagahon, na niini mo lakos na. Mga ito makita sa Dibayat ni Apostol Pablo na Santa Buha sa Kolosas.
Sa Jeremias 31:31, ani nga karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Yuba na ako magabuhat og Muslim buhaton o na ang plano sa Diyos. Sumalang pa ni Jeremias, moabot ang adlaw ni Yuba na siya magbuhat og bagong tugon. New. Uban sa balay sa Israel. So kaniang ko, ang tugon ay gibuhat sa Diyos para lang ani. Kung sa ganito, atong magbantay sa adlaw, atong tingkuman din sa pagbantay at sa adlaw ay papahulay. O uban sa balay sa obra. O kaniang ko wala kay labot sa maong at kaluwasan o plano sa Diyos, kalabot sa sanason, niining kaadlawan nako ang Kristo Jesus, doon na tayo lakot. Dili ka na, wala ka na himong gumulong. Dili ka, wala ka na himong stranger. Doon ka, pinaagi ni Kristo, dahil mo siyang ipakaliwala. Dahil mong mediator. Sa bagyo, dili ka mo maguna-una na minandi ako. Subok mo ni gabiton sa tumatigalaan na niiring atong kaadlawan, dili nila magawa ang maunga pagtulunan na ang napulo kasumo o magpabantay sa adlaw ipapamulay, gitapos o gibuhat na. Ay sumala ka aning giingon ni Kristo Jesus sa Matthew 5:18, ingon sa dili ka mo maguna-una na ako miagi sa pag-ungkag sa kasubuan. Isa Brad, wala man na si Kristo aron pag-ungkag sa kasubuan. Pero sa to'y ingon niya mo ang pagtuman sa kasubuan, sa nagpadala, pagtuman sa sugo sa nagpadala. Ingon sa diri, kung sa mga manalagda, ako mo ani sa pagbukag kung dili aron sa pagtuman sa nagpadala niya. So say, sugo sa nagpadala niya mao ang pagbuhat o bag-o kumihan. Sa Galatia 3:19, usaon sa mga kasubuan. Kini nga kasubuan nagpasabot pinadto sa daan. Kini gidugang tungod sa mga paglapas. Buti pasabot ang daan kasubuan dili hipit tungod kay duna pa'y paglapas. Duna pa'y makahimo sa paglapas sa mga masala. O kini padala pinagi sa maglunda sa kamot. Malusa. Paglapas ato na mabot ang kaliwat na kaniya gibuhat ang saan. Mabot daw kuno ang usa ka kaliwat na gibuhat pinaagi ang saan. Ini mao nga kasubuan. Referring to Christ. O kini padala pinaagi sa maglunda sa kamot sa usa ka manlalaban. So, kinsa man na siya. Nagpasabot na ito kang Kristo. Sa Hebrew 8:7, apan kaon, napatunan niya ang usa ka ministeryo na labing maayo sa paagi na siya ang manlalaban sa usa ka labing maayo na tungod. Nagitungod pinasikad sa labing maayo na mga saan. Kay kung kaptong nahaunang tungod, wala kay kulang na kulang. Ingon din ni sa Hebrew, wala po tayo pagpangita o gapit alam sa gagawa. Kung pasabot, kung ang unang sugo na gihatag sa Diyos alam mali o alam sa maong katawan sa Israel, higpit, walay kahigayunan ang ikaduha. So walay mamahimong bagong kasubuan ng New Testament sumala aning mga pulong. Kung ang unang kasubuan walay nakulang. Pero nakita nato na tunay na himong bagong kasubuan o New Testament sa paagi nga atong nakita ang daan dili siya
perfect. Ilit siya enough. So ano na ba'y paghimo sa paglapas? So ang bagong kasabutan o ang New Testament igsuon sa mauna pagsabot o sa atong nasabtan, atong nakita o atong makita igsuon, mas mapaho siya kaysa daan. No? Hebrew 9:15-17. Sa sumala pa, tungod ni inihinugan, siya mo ang manalaban sa usa ka bagong tugon, nagpasabot ng tubang Kristo Jesus. So ang kamatayon ni Kristo, mako'y nagpatuman sa bagong kasubutan. So, di na kay ingon na basta-basta ang fulfillment naghimo o kusaka kung baga pareha ng kaminyoon, no? Para mga himong legal, dunay kontrata, dunay pinirmahan. Sa maong paagi igsuon, para mamahimong binding, mamahimong i-victim ang maong bagong kasabutan, aduna usay pagpalit. Ipagkamatyan una ni Kristo Jesus, no? Ipagkamatyan una ni Kristo Jesus ay na-implement ang maong bagong kasabutan. So, ingon sila, ang moral law mako'y nagpabilin. Itong moral law na ilang gihugtan katong walay mga gulumanon. Pero, kung imo sa sabto pag-ayo, there is no kanabitong pagbahin na ihulagway yun na ang moral law mako'y i-retain, ang ceremonial law mako'y i-abolis. Ang iparehas sa mga nakasulatan, sumalak pagkaganina sa Kolosas 2:14, gilansang ang maong kasubuan, nagpasabot sa daan. Nano ato ni gihimo isuot, aron sa pag-ubot o ato kung may karaya, nagto sa atong mga mahal sa kinabuhi, mga kinalaan, unsa ang maayong balita. Ang maayong balita, mahitungkol sa kamatayon ni Kristo, mako'y nagpatuman sa bagong kasabutan. Sa Hebrew 10:9, gikuha ang una aron makahimutan ang ikaduha. Siya'y gihimo sa una na kalagdaan, gikuha ni Kristo, iyang himutan ang ikaduha. Para dunay kahigayunan ang ikaduha. Sumalang pa sa Hebrew 10:9. So, unya mingon siya, ania karon, mianhi ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. Kung imo sang sakton igsuon, kung imo sang sakton igsuon ang Matthew 5:17, kanina ingon siya, wala siya muani sa mga kalibutan aron sa pagbungkag kundi mao ang pagtuman. Ang tubag sa Matthew 15:17 sumala pa sa Hebrew 10:9 ni ara igsuon. Ani akaron, niani ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. Unsa pangutana? Unsa ang kabubuton sa Dios Amahan alang ngadto sa iyang gipadala? Mao ang pagkuha niya ang hauna aron matukod niya ang ikaduha. So ang aplikasyon ini sa ato igsuon, sumala pa, kinahanglan musunod ang tanang katawhan
Si kinsa nga gusto makabaton og kaluwasan pinaagi diha kang Kristo Jesus kung unsa ang mga pagtulunan, the teaching o mga tudlo ni Kristo Jesus. Kinahanglan mamahimong binding ang tao, kinahanglan mamahimong obedience ang tao para makabaton sila og kaluwasan. Ikaduha. So ang Ebanghelyo, ang maayong balita, nagsugo sa ikaduhang pagkatao. Adunay commandment nga magawat sa katao ang kaluwasan kung mutuman sila. Mutuman sila sa sulti o sugo ni Kristo. Sumala pa diri sa John 3:37. Sumala pa sa John 3:37, adunay inila ka parisyo nangutana kang Kristo Jesus, Rabi, unsa man akong buhaton para makasulod ako sa gingharian? Ang giingon gitubag ni Kristo Jesus ngadto kang Nicodemo, sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, gawas kung ang tao magpakatao pag-usab dili siya makakita sa gingharian. Si Nicodemo miingon, unsaon sa tao sa pagpakatao kung siya tigulang na? Ang ipasabot diri mo ang espiritualon nga pagpakatao. So, nagkinahanglan nga ang tao pagpakatao pag-usab niya sa tubig aron mamahimo siyang bag-o nga pagkatao o born again. So sa mao nga summarize sa to ang pagtulunan kahit tapsat na sa oras, ang pangutana mo kini. Unsa kay nga maayong balita? So able alang sa tanan. Ibuhat sa Dios alang nato. Nagpasabot ba to nga kadangga siya wa nay buhaton ang tao? Wala, dili ingana ang pasabot. Ang grasya ng pasabot ni Ginoong ni Apostol Pablo katong pabor nga gihimo sa Dios mo ang iyang pagpadala silang anak nga pinalangga sa John 3:16 nga ang tao nga mutuman siya pinanggang anak pagkabaton og kaluwasan. So dunay sa mao nga konteksto dunay buhaton ang tao. Sa iyang pagtuo siyang anak nga pinalangga, bugtong anak, kung unsay isulti siyang anak kumanon sa tao. Kung palawman o palawman o pagsabot o sabdon pag-ayo ang mao nga teksto sa John 3:16 para dili siya magrambol-rambol. So dunay buhaton. Nganong nahimong maayong balita ang iyahang pagtuong sa paagi nga niini samtang kita midawat mituong atong kaniya naghinungsulta sa atong mga sala, nagbagho ta, kumbaga kinasing-kasing nga atong nahimo kaniadto dili maayo, ang atong mga baruganan kaniadto wala na mao kay sama sama sa uban nga katigulangan, dili tong inaadre referring to katong mga hamtong igsoon bata pa banta, no? Mingon sila kung unsa ang akong nak-an maoy akong pakamatyan. Mamahinaot kung tata nga maapli ang atong salaputan, maapli ang ilang salaputan sa paagi nga niini sayop nga baruganan. No, sayop nga baruganan tungod kay pinaagi siyang paglubong kung ang tao nga musakop siya ang pagtulunan igsuon mamahimo siyang bag-ong binuhat. Mo na ang gitawag kong born again. Sa diha nga niini sa iyahang pagbanhaw, sa diha nga kita ihawas, mo na ang giingon, ang daan na itong binuhatan, wala ko na to, di na to talikon, tama na dito, kay ilansang na nato. Yung dito na kutob. So ayaw o dilig nato sublig-sublikon ang pagpaksala. So dunay sala nga tinuyo o kung na po'y sala nga wa nato tuyuan.
sa atong pagkatawhanon igsuon dili ta perpekto makasalata. Pero kay balota kung unsa tong maayo ug dili. No? Makabalota unsa tong tinuyo kanang mando sa tong una kini maayo pero dili na kamubuton usupak sa kamubuton sa amahan. No? Kana mo'y ato ang undangon. Matud pa sa Bagong Testamento, Bagong Kasuguan, wala na si Kristo nga mao'y mupatiwala ang rekanato nga magpalansang sa ato ang cross. So ang pagdapit alang ngadto sa ato ang nakaigsuonan o kagalaan, si king sa atong wala pa makadawat